Ang tulong ko, karon ato asya, dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biyayong sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban. Hangtod sa katapusan, sa kapanahunan, karon ato asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Karon ato asya, dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw, ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita. Aron di paningan, sa dugo sa katawhan, karon ato asya, dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Kuhaunod lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita.
Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabhion o Dios sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Amo kang gipasalamatan niining kahigayunan nga pabilin pa nga gawasnon ang pagsulti sa kamaturan dinhi sa kanginan. Tuguting nga kining nga programa imong panalanginan og kining estasyon nga unta mahimo kining instrumento sa pagdala og mga kalag ngadto sa mga puloy-anan diin ang imong pulong ilang mahangpan ug masabtan kabiga ang mga nagapaminaw aron sa pag-abot unya sa adlaw sa katapusan daghan usab ang makasulod diha sa imong gingharian. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa naandan mga kaigsunan, no? Ato ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. By the way, kagabi ubay-ubay gyud ang nabigo lalo na sa nagsalig lang sa internet tungod kay duna manggoy diferensya ang linya sa internet. Mao na nga wa tay internet kagabi, wa tay Facebook Live, but we praise to the Lord nga usara gyud kagabi na atimandayon so naulian na gyud. So salamat sa mga naminaw karon dinha sa kuan nagkalain-lain mga nasod labi na sa Australia o sa uban pa nga mga lugar o dapit. Wala to ning iba na ato ning basahon ni. Sir, mo greet ko og happy birthday kang Tia Lumin nga mag-birthday sa iyang ika-29 nga natawhan. Tiya, ugma 29 ka na gyud, hapit ka na mga lindaryo tiya. Happy birthday gikan sa tanan nimong mga pag-umangkon og sa tibuok namong pamilya si Dulrich di Aini. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, daghang kay salamat Brother Dulrich sa inyong pagbasa sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Well, patay basahon, sir, pangutana ni. So di lang usa tanan ni kay na may ato nga gikuan war gipaluap kagabi ang ato nga gihisgutan may tungod sa patay, no? Karon pod ato ning kuano ni ato ning hisgutan gihapon patay ni kay mo may gi-text diri sa ato. Kaya patay basahon, hi Kuya John, good PM, great lang ko sa akong mga anak nga pirmi maminaw sa imo programa kada gabi, ilabi na sa amo mama and papa si Tata di Aini taga Mount Zion sa Camotes. Okay, salamat kayo Brother Tata. Diha sa Mount Zion Camotes, kumusta diha ni Brother Pinyo, unya ni Kuya Guillermo Sampan og ni Sel Herbert, maayong kuan diha, maayong gabi sa inyong tanan diha. Unya kumusta mo na diha si Yuyong Gonzaga? Sige maginag kuang gyud ali-ali og naay ma-Bible studyhan. Yung basig gimingaw na ka sa kuan atong kaagis ng labay nga mga panahon diha nga wa ka katiwa sa public debate. Ayo si Ralph Chavez na diha naghuwat nimo, anang og mahimo kamatuoran magka na imong gisulti. Isulti lang ang kamatuoran, ay lang sigig panghilabot og pagsigig pangdaot kay dili naman na gospel gossip naman na. Okay, napatay basahon, sir. Kung musulod ko sa inyong tinuhuan, aduna ba'y mahimong pag-uswag sa akong kinabuhi? Yes, sure. Dunay mahimong pag-uswag, nga naman, unang-una, kung unsay bisyo nga imong atubang karon, sugal. Kabantay mo na Daplis Karsada, Pastilan. Ang Maluto Outlet naglaray lang. Kung nakasugal,
manok, inom, sigarilyo, ug walagad kas Ginoo. Ang kwartang imo gigamit diha ari man sa imong pamilya, pag-usog na sa imong kinabuhi. Unya sa espirituhanon nga butang pod lalo ka na nga mauswag. O sa paningkamuti nga sa dili pa musira ang panahon sa kaluwasan, kaalagad ganas Ginoo. Last text nga akong basahon. Okay. Kadlaw gid iya nga akon kaupod sir pamati sang ina nga ang patay makadto na iya sa langit kay amo gid na ang ilang doktrina. Pag mamatay na ang tao makadto gid iya sa langit. Ginapamangkot ko man gani siya, te anhon mo ina ang nabati mo subungaw. Kung makadto di si Kristo sa duta, ang mga patay makadto man sa langit, te pabaliko ni Kristo de. Kadlaw gid siya sir. Okay, salamat. Mahimuot ra man pud na usahay itong kuan. Kanini mahimuot ra man pud usahay lagi mas may nang ingon ana nga ikalipay ang mga butang nga nadungog nga nabati gan si Ginoo. Okay, good evening yung tanan diha sa station radyon. Ako lang i-great og maayong pagpaminaw sama nilang Brad Goody Berriuso, Day April Berriuso og sa tanan. Nagikan kang ninungduming bunukan nalimtan madian nato nig-delete kagabi. Murag ato maning nabasa gabi. Well, si Brother Libby, sa dili pa mag-iban og text message po diha sa iyang cellphone, mas maayo si Brother Libby nga imong matan-aw diha ang atong monitor aron atong mahibaw-an kung diining gapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers nagsunod sa ato nga programa. Okay, yes, Brother John, maayong gabi sa tanan atong mga kahigalaan, atong mga listener sa radio, atong mga viewers sa Facebook. Nining takna higala kabugtanan amo nga gina-welcome sa atong tulumanon. O niya, welcome sa damo ang inyong mga participation karon gabiuna. Labi na panahon sa atong discussion karon, pangutana nga atong tubagon ato na gina-welcome. Na may mga importanteng mga messages sama sa mga birthday greetings o uban pa. So, i-text na din namo ni Brother John mahigala, pwede ari mo message sa ato nga Facebook, no? O niya, dito magdugay kay atong panahon paspas po nagdagan. Ato ning tanawon higala ang niya sa ato nga screen. Atong mga kahigalaan nga naglantaw karong gabiuna sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Nya palihog lang po day among ipahinumdom, no, sa atong tanan nga mga viewers nga palihog lang pod atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para sab sila mabliss pod pinaagi sa ilang pagtan-aw sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, adto na ta sa pagbasa mga kahigalaan. Okay, ato ning tan-awon. Okay, ni si Nina Mata, maayong gabi Brother John, Kuya Libby, sa makaigsunan nga naminaw karon, happy midweek, God bless. Kikikan ni Brother Ronilo Itang. Niya sad si Brother Jimwell Dikeno Lalosis, ni Apoy Heart niya amin niyang gibutang. Si Magno Lasco, happy midweek. Ni ato pong nakita si Nina Mata, mayong gabi sa tanan, always watching from Kambantog, Ormoc City. Nakita po nato si Jared Espelita Alcordo, mayong gabi mga brad. So mayong gabi Jared. Niya po si Lindon Alpay Karanget. Good evening Brad John, kumusta na Brad? Dugay na good kawala kaanhi sa Negros, labi na good sa Sagay City, Brad. Okay, to din na kay halin sang pandemic. Why nagid ko makabalik da sa Negros. Pero kabay pa nga may panahon gid nga makabalik ko da labi na gid sa Sagay. Wow, kanami gid sang mga mga utod dara. Kaniya kaso lang kay napatay na gid si Engineer Daruka kay suod ko gid man to nga tawo. Pero tanan gid man da suod ko man, pero si Engineer Daruka
amo gid to nga ako niya kahambal pirmi kung magkadto man ko dira. So kumusta tanan sa Sagay, Negros Occidental? Maayong nga gabi da sa tanan. Okay, niya sad si ato po nakita si Rain Boton Rabes, happy midweek. O niya si Lindon Alpay Karanggit, bisitahin na po dire Brad sa Negros kay daghan ng gimingaw nimo dire Brad. Okay, brother, lipay kay kuan na. Anang naay mangandoy unana. So please, kuan kana na ang paghisgot mo diha sa church. Mas labing maayo ang tatog na fellowship or association, pero kuanin ninyo ang inyong district pastor kay para pud nga dili sad matandog ang ego, paybaw-a sa inyong plano dayon ibutang sa og panalitan og fellowship sa mga fellowship officers. Kuan ninyo panahon silang meeting sa elders meeting, mahisgutan man na, o kung association man pananglitan adtos mga association officers unya kinahanglan nga mahibaw gyud ang kuan ang inyong district pastor kay parang wa bay dili ba mahimong complicated. Pero kung gusto gid man ninyo nga why fellowship walay association makaanha ko din ha, kinini ang sabutin niyo diha sa church, no? Sabutin niyo sa church kay mahitungod aning bahina committed yo go kay kapila ko ni iluhod iampo sa Ginoo, Adventista dili Adventista kutob sa nagkinahanglan akong tagaag panahon kung may ikahatag ko. So salamat sa invitasyon. Well, mahibaw ra niya ako, pag-view lang niya mo dire o pag-text mo kay di na kanunay ko naman ng hatag akong cellphone number. So pagkuha mo sa church, pag meeting mo, o gunya, okay ba, willing ba ang tanan nga makabisita ta dinha? Okay, niya sad si Aldrin Gomez. Ang iyang mensahe, maayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Regards lang ko kay Pastor Johnson Gomez o kay Pastor Robert Gomez, produkto ni sa Nainday Church o Puro Church. Ingon man sa akong mahal na ginikanan Mr. and Mrs. Wilson Gomez o sa akong tanang mga igsuon. God bless po and more power. Okay, kini si Wilson Gomez sa ginis ato pod nga suod og kaila kayo. So salamat sa pag-view. Okay, ato ning tanawon ang pikas nga screen. Mga kaigalan nato nga nag-like niya si Tata Likay-Likay Sanglitan, Inday Rosalihos, Tata Andrino Kimno, niya po si Dr. Konkon Lobitania. Dok, may gabi ni mo dadag og sa imong pamilya. Niya po si Julius Serenio, Ronilo Itang, ato po nakita dinis Ginaline Lumuntad, Emily Dilaw Hilig, Roslyn Mainit, Lovely Dihito, Jimuel Dikino Laluses. Niya ato ning tanawon mga nag-heart sub. Niya sad si Rin Buton Robes, Nina Mata, Cristel Joy Dihito Anciano, Basilio Notarion Jr., Edward Genereyes, Leona Liumads, Auman Mibato, Ariston Boyno, Ninami Masong Pufadora, Magno Lasco, Anuna Hani Monterde Punay, Hanay, may gabi do Hanay. Meledeth Branzuela Fuentes, Aldrin Gailan Gomez o El Nidia. Morning atong mga nakita karon nga nakig-uban sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, akong ibalik ang panahon nimo Brother John. Okay, daghang kayong salamat Brother Lebel. Adto na tayo gala sa paghatag og kuan ni Morgi kuan gipaluap lang gisakyan kagabi atong gisgutan mahitungod sa patay, no? O niya ato ning kuano ni ato ning hisgutan na sani kay gipaluap man eh. Malinaw na sa ako asar nga sayop ang among pagtuo bahin sa patay. Apan unsa may inyo ikasulti niini nga kuno ang tao bahin sa iyang kinabuhi, doon na kuno'y kaugalingon,
nato matag usa didto sa langit nga kandila nga dinagkutan, ug kun mahilis na mamatay kita dinhi sa kalibutan. Ipinito Undap ni San Negros. Okay, daghang salamat Ipinito Undap diha sa Negros. Sayod pa nga naay daghan nga naminaw sa atong programa diha sa Negros Oriental ug Occidental, ngani dili ikalimod nga daghang nangakabig diha gikan sa Pundox Bunagin, gikan sa Katoliko, gikan sa Baptist like Brother Mudam Flores, o daghan pa nga undiscovered nato nga nakabig sa pagpangalagad sa Ginoo, lalo na diha sa Calatravan Negros nila ni Brother sa tutong gisgutan nato kagabi Mr. and Mrs. gitong nga nabautismuhan, no? Kanana ang maayong gabi diha sa inyo ha. Unya ato ning ato ning hatagan og atensyon sa pagtubag, no? Akong balikag basa. Malinaw na sa ako sir nga sayop ang among pagtuo bahin sa patay. Apan unsa bay inyo ikasulti niini nga kuno ang tao bahin sa iyang kinabuhi, duna kunoy kaugalingon nato matag usa didto sa langit nga kandila nga dinagkutan, ug kun mahilis na mamatay kita dinhi sa kalibutan. Ipinito Undap sa Negros. Okay, daghang salamat Brother Ipinito Undap dinha sa Negros. Kining imong pangutana karon ato ning saluhan sa atong programa karong gabihuna, og ang tibuok nga kalibutan makapanood aning imuhang programa. Yes, maunay ato gyud nga daghanang beses, daghanang higayon nga atong mabati nga lagi kana bang mga dinahom-dahom, mga bana-bana nga kung sa Tagalog pa mga kuro-kuro at haka-haka lamang sa pag-iisip ng tao na wala namang sapat na pagbabasihan. Adunay daghan nga mga nagtuong nangalagad sa Ginoo pero walay sapat nga basihanan. Mao bitaw na nga kini nga programa nagamping ni, nagkingking gyud ni sa mga butang nga atong hisgutan dinhi, ug kun ato man gitubag kining mga pangutana o mga text nga nag-abot dinis ato, dili ni atong kaugalingon nga mga ideya kanang gitawag human invention lamang nga mura bag-iya lang sa taong mga pamaagi, kundi atong gibase ni dinhi sa Biblia to make it sure nga ang inyong nadungog ug nabati gikan gyud sa Ginoo, pulong sa Dios, kamatuoran gyud. Ngano man ang Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Nan ang inyong pamatian karon kamatuoran ni kay pulong man ni sa Dios. Bahin yan ang inyong mga gipanghuna-huna o nadungog o nabati nga ang matago sa katao dunay kandila nga gidagkutan didto sa langit, nga kun maupos na ang kandila nga atong naangkon didto, mahilis na maunay hinungdan nga mamatay na tang tao dinhi sa kalibutan. Kini siya mga bana-bana ug huna-huna lamang ug mga doktrina kini nga gikan sa simbahang Katoliko, ug unya ato ginang madungog kadaghanan gyud nga diha nato madungog nga kuno naupos na gyud ang kandila didto sa langit maong namatay na. Unya sa ilang huna-huna pud nga ang tao og mamatay moadto na sa laing kalibutan, ang uban pud moadto sa langit. Walay igo nga kasangkuan o kapaingnan o mga basihanan kining mga huna-hunaa. Apan dinhi ining programa nga inyong gipamatian, dunay insakto nga sangkuan o insaktong basihanan kay ato ning gibase sa balaang kasulatan. Remember, sa unsa man gyud hinungdan nga ang tawo mamatay, sa dinha nga giumol sa Dios ang tao, sumala sa Genesis 2:7, gisulti sa Ginoo o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihuipa niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Biblically ang gitawag og kalag ang tao nga dunay kinabuhi. Tandaan nato na. Ug unya sa diha nga gitagaan sa Dios ang tao og kinabuhi, ang kinabuhi nga iyang gihatag sa tao walay kamatayon. Ang gisulti lamang sa Dios kang Adan ug Niba bahin sa dietary law,
dili mo magkaon sa bunga sa kahoy pag ilag sumayo og sudan. Remember, between good and evil. Didto pasta naman sa idin dunay gitugot pagpakaon ug duna puy wa itugot pagpakaon, and this is God's doctrine. Dili ni doktrina ng tao, iyan is Ginoo. Ang gisultis Ginoo ug mukaon sila mamatay gyud. Ning kaon man gyud si Adan ug si Eva, hinungdan nga sila mamatay ug kita pod kay kaliwat man nila ni Adan ug ni Eva mamatay sad gihapon ta. So nganong mamatay ang tao? Kung atong basahon sumala sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12, ingon ini katinaw ang pamahayag ni Apostol Pablo. Busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa katao ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Tanawa, ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Kung wa lang gid unta makasala si Adan ug si Eva, wala gid untay kamatayon ang tao karon. Apan sa dinha nga nakasala si Adan ug si Eva, diha nakasulod ang kamatayon. Unya kung atong basahon padayon nagingon, ug nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao, sanglit ang tanang mga tao nakasala man. So atong hinumduman nga ang sala misulod diha sa kinabuhi, ang kamatayon misulod diha sa kinabuhi sa tao tungod sa sala. Unsa maning sala? Sumalas ng Juan 2:4, ang sala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Kung si Adan ug si Eva wa paunta maglapas sa sugo sa Ginoo, dili sila makasala. Remember nga ang sala mao'y paglapas sa sugo sa Dios, o ang kamatayon misulod sa kinabuhi sa tao tungod sa paglapas sa tao sa balaod sa Dios. Inumdumi ka na. Adunay daghan nga mga nangalagad karon nga nagtudlo sila nga dili nasundon ang kasuguan sa Dios. Mga kuan lang na mga inunta doktrina lamang na sa taong wa na gidoktrina sa Ginoo. Wa na gidoktrina sa Ginoo. Timan nga ang kamatayon misulod tungod sa sala mo ni gisgutan. Kung imong basahon ang pamahayag ni San Pablo sa Roma 6:23, for the wages of sin is death, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ug tungod niya na mga kaigsuonan, sa diha nga ang tao mamatay na, kay naa masay daghang mga panghuna-huna sa tao nga ang tao lagi ug mamatay hamubalik. Muna nga kamo tanggap naman sa gina ninyo, kita tanggap naman gina nato pod nga mamatay ta. Ang punto lang din mao ikamatay unya nato tistingi kunog paninguha o paningkamot makabalik ka ba. Kay mo magipoy pagunahuna nila. Gawas nga ilang ginahuna ang muadtos langit, muadtos purgatorio, ang tawag patay o gunya ang kuwapod ginahuna sa nila nga naupos na ang kandila. Pero kung ato nga basahon sumala sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 ug 6, ingon niini, kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa, ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Mauman ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot, og ang ilang kasina nawagtang sa kanhing panahon, ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsang butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Tanawa, ang patay wala na, dili na mahibalo sa bisan unsa. Unya usahay makita nimo nga bisag patay na ang tao, ana gibutangan og pagkaon dias ulhanan. Unya ang katawanan ganyan na kay pakaunon lang po na nila kausas sa katuig human malubong kada Nobyembre 2 o kasay 1 ang uban sa 2 kanindot ka kung kitang buhi ingon ana mukaon lag kausas sa katuig ang ila kay Nobyembre 2 magina kasagaran ng pagpakaon na napatay bisag 4 na lang unta ang sa mga buhi. Unya di kahit ta maglisod kay kausara ta mukaon sa katuig, pero kada adlaw kay times a day maginta mukaon mamahaw man ni udto ug manihapon. Pero ang gisulti dinhi ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili na mahibalo pa sa bisan unsa. Mawala ang ilang pagdumot, mawala ang ilang kasina, mawala ang ilang gugma. Makita nimo na ay mga tao nga nagdumot aw maglakaw-lakaw di gina mawad-an og armas. Di na mawad ang armas.
Kay ang katong iyang kontra o atong ikakuan, paunahay na lang sila kay mao mapunto. Nga paunahay na lang sila. Hinoon kining mga kinaiyan ini nga kinaiya sa pagdumot mo patay magini kay nagdumot man ni diha ni daan nagsukad kang Cain og Abel. Muna nga kung ang inyong pundok naa nag-imbak mong armas, kung ang inyong pundok naay mga armas nga gitaganag naay mga taong designated nga maggunit og armas, pamalandungan ninyo na daan kung unsay kapalit ni ana og dili ba ang inyong kalag. Unya pamalandunga kung iya ba na sa Ginoo kanang mga bahina. Kini mga igsunan payong kapatid lamang bilang pulong sa Dios ang ato nga ginhisgutan. Karon, kung imong basahon ang buhi nasayod nga sila mga matay apan ang minatay dili na mahibalo pa sa bisan unsa. Busa kung unsa may gibuhat sa mga buhi nining kalibutan na alang sa mga patay, wala na gito sila'y kasayuran pa. Karon, kung atong tan-aw dinhi sa balaang kasulatan, ang pinaagi ba sa kandila, kandila ba ang giugbok dito nagsiga dito sa langit unya og mamatay na kinini og maupos na mahilis na dito mamatay ta? Kung atong basahon dinhi sa Hub kapitulo 14 bersikulo 1 ug 2 nigingon dinhi, ang tao nga nataw sa kababay hamubuora sa panuigon ug tugob sa kasamaw. Aynan ha, siya mubuswak sama sa kabulak og pagaputlon, siya magadalagan usab ingon sa usa ka anino og dili magdayon. Munay may tabo, muralag anino, muras bulak, mubuswak pero mo sara malaya. Nagingon dinhi sa nagingon dinhi sa 5, sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan. So kung atong tanaw dinhi makaigsunan, ang kinabuhi sa tao dunay tagal. Kung sa termino pa sa doktor, dunay taning. Nya kasagaras tinaningan kanang naa may kanser. Taning. Kaya sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan. Tanawa, kitang tao nga nagkinabuhi karon nga buhi pa, ang atong mga adlaw tinagalan. Nya naging dinhi, ang gidaghanon sa iyang mga bulan anaa kanimo, ug ikaw nagbutang og mga utlanan kaniya nga dili niya malabang. Unsay gibutang sa kinabuhi sa tao? Kuan ba kana na ang kandila dili utlanan. Muna nga kanang mga bahina, mga huna-huna lang na sa tao nga wa gyud igo nga basihanan nga dunay kandila nga gidagkutan didto sa langit nga kung maupos na mamatay pud ta. Kay ang gisulti sa Biblia, ang Dios nagbutang og utlanan nga dili nato malabang. Busa kitang tanan dunay mga utlanan ug wa gyud usa nato nahibalo kung kanusa moabot ang atong utlanan nga tungod ni ana karon mintras buhi bata, karon imong gipamatian ang pulong sa Dios, ayaw paghahia ang imong kasing-kasing, ayaw ipatigbabaw ang imong garbo. Usabi ta sa mga rason o hinungdan nganod gyud nga si Satanas wa makabalik sa sabakan o tiilan sa inuhangtod karon tungod na sa iyang garbo. Muna nga tungod pud sa garbo nga imong gigunitan bisag nakasabot ka na sa pulong sa Dios, imo gyud ipatigbabaw ang sayop, inay ang kamatuoran mo imong dawaton. Timan-ing ingon ini dunay utlanan, busa kitang tanan may mga utlanan ta sa atong kinabuhi. Sa Salmo 89:48, ingon ini ang pamahayag ni Salmista David. Sa Salmo 89:48, ato ragod ning basahon, ingon ini ang gisulti matod pa dinhi, kinsa bang tawhana ang mabuhi og dili makakita sa kamatayon, nga magalwa sa iyang kalag gikan sa gahom sa Siol. Siol gani lubnganan. Timan nga kinsa bang tawhan ang buhi nga dili makatilaw og kamatayon. So kitang tanan mamatay manggayod, dunalay taong maabtan sa Ginoo nga buhi nga dili mamatay, usbo na lang na og largos Ginoo. Pero ang tao nga nagkinabuhi ning kalibutan moabot gyud ang utlanan, moabot ang kamatayon. Sa unang panahon sa dili pagyud dugay ang kalibutan nga nahulog sa sala, dunay nang lutaw nga mga kaliwatan ug dinhi gihisgutan ug makita nimong hilabihan daghana tag-asa ug edad sa mga tao. Daghang kanang tag-as ug edad ang mga tao sa ilang panahon. Kay kung atong basahon dinhi sa Henesis kapitulo 5 bersikulo 5, si Adan 930 man ang iyang edad. Pero kita
Pag-abot nag-60, 70, 90, ang uban gani ana musimang na ang panghunahuna. Kay nga naman doon ako'y kaila, di palang dugay mo pagbalik dito sa Amerika, ning adto gid siya sa balay. Ning adto siya sa balay, nakig-istorya siya. Ug niya, sa pagdito na niya, ingon siya, dong, ako dong, problema ako ni pagkaulian ako. Ito nga naman, siya ang akong kuan, ang akong igsuon, maguwang nako, yung taon buta mo na, pero mula ginaoy, mabaw tag limpyo kay magkuan naman siyang hugaw, magkumot naman siyang hugaw. So kanang ato bang terminong giango-ango, mo ning panahon na. Unya, ang edad, amo na, kuan pa lang, kanana nga, mga 80 pa lang, pero mo na nahitabo. So, pero sa unang mga panahon, ilabing tag-asa o edad sa tao. Nga siya dan kung imong basahon din sa Genesis Kapitulo 5, versikulo 5, dunay 930 ka mga tuig niya, 5-5 atong basahon din kung unsay Genesis Kapitulo 5, versikulo 5, nagingon. Og ang tanan nga mga adlaw sa kinabuhi ni Adam, siyam kagatos og katluan katuig og namatay siya. Sa to pa dunay 930 ang gananaang panuigo ni Adan o ni Iba, usa siya namatay. O unya, kung imong basahon ang Genesis Kapitulo 5, versikulo 8, si Seth namatay siya, 912 ang iyang edad. O kung imong basahon ang Genesis 5:14, si Cain, 910 ang edad. O unya, sa Genesis 5:23, si Enoch, 365 ang edad, una namatay. Kung imong basahon ang Genesis 5:27, si Metusalem 969 ang iyang edad, usa namatay. Sa Genesis 5:31 si Lamech 777 ang edad, usa siya namatay. Daghan pang pag-as o pangidaro dinhi sa Biblia nga wa lang nako mabanggit, kinilang mga tawana akong nabanggit nga kung imong ilandi sa ilang pangidaron, usa sila namatay. Kung dunay nag-edad o 80-90 sa ato ron, ang tao ganahan kay ng pastilan talagsaon ra na. Talagsaon ra na. Doon ako'y giserbisyuhan nga kanana ang tagtungod sa patay. Ang edad 101. Unya, talagsaon na man na rong panahon na. Mabitaw na nga gitagaan na gyud sa og atensyon sa gobyerno kining gitawag mga centenarian nga makadawat og 100,000 pesos ang nakaabot pod og usa na kagatos ka mga tuig. O kung imong landion kining usa ka gatos ang edad ikumparar sa una, bata pa ni. Ngano man, sa nang kag 900, 700, 800 edad niya karon 90 usa ka gatos, bata pa kaini ikumparar. Pero kung sa ato nang kapanahunan karon, hilabihan ng tigulanga, hilabihan na gyud nga magkango-kango na. Ang uban sad na lugar pa ang ilang salabutan, pero ang uban wala na gyud. Kung atong landion dinhi sa gisulti sa Biblia, wala gyud igo nga kamatuoran nga ang pata ang tao dinhi sa kalibutan dunay kandila nga gidagkutan didto sa langit nga kun maupos na mamatay tang tao dinhi ubos sa kalibutan. Mga doktrina o mga pagtulunan lamang kana nga iya sa tao ug sa atong kapanahunan karon mikatap ang daghang mga relihiyon sa kalibutan, pulos naghiampo, naghimaya ug nagdaig sa Dios, pero kining tanan mga kaigsunan duha lang sa tubangan sa Dios. Kamatuoran niya na sa pagbalik ni Kristo sumala sa Mateo Kapitulo 25 versikulo 39, 34, ang tao nabahin lamang sa duha ka bahin, karniro ragyod na og kanding, ket pasabot matarong og dautan. Ug unya sa dinha nga ang mga matarong dadon na sa langit pinadayag si 12 nagingon, unya nadungog nilang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari. Og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Buti pa sabot nga ang mga dautan makasaksi sa mga taong gidala sa panganod paingon sa langit, nabahin lamang sa duha. Sa samang pagkaagi sa atong pagkinabuhi karon, bisan tuod nagampo nagsimba ng alagad tag Ginoo, duha ra gyud ang ato nga kapaingnan. Mga pundok nga ang gikinabuhian kangitngit ug pundok nga ang gikinabuhian kamatuoran.
susiha ang pulong sa Dios. Ingon nga kini mo'y kayag kay ang pulong sa Dios magadanag sa imong magagiya mag-iwag ngadto sa kamatuoran. Kung imong basahon ang Salmo 119, 105, balaan na sila pinagis kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Busa kun ang tao nagsusi sa pulong sa Dios, malamdagan ka, magiyahan ka, makit-an nimo ang kahayag sa kamatuoran. Busa dili tinuod nga ang kinabuhi sa tao dunay kandila nga gidagkutan didto sa langit. Sapat na nga ang pulong sa Dios imong gipamatian ug tungod niini paminawa, pangitaa ang pulong sa Ginoo nga magatultol kanimo ngadto sa kaluwasan. Klaro ang gisulti Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadaotan og dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang inyong gipamatian karon higala pulong sa Dios. Dili tinuod base sa Biblia nga ang tao dunay kadila nga gidagkutan didto sa langit nga kun maupos mamatay ta, kay ang atong gibasa ang gihatag sa Dios sa kinabuhi sa tao utlanan ug walay usang nahibaloon na sayon kung kanus ata moabot sa atong utlanan ug nga tungod niana mga kaigsunan ayaw hulata nga moabot ka na sa imong utlanan kay dili ka na kapangalagad sa Ginoo. Karon nga buhi ka pa, karon nga baskog kapag lawas, karon nga maayo pagkaglawas, kining panahuna, kining higayuna, ikalipay sa Ginoo kung muduol o moalagad ka ngadto kaniya. Salamat kaayo Brother Ipinito Undap diha sa Negros o ang tanan taga Negros atong pasalamatan nga unta ang pulong sa Dios magapabilin sa atong hunahuna ug kasing-kasing magatudlo diha sa pagkamatarong ang pulong sa Dios maghatag og panalangin mablesta diin ang pulong sa Dios nga atong gipamatian dunay mahimong kausaban og kabag-uhan sa atong kinabuhi. Salamat Brother Pinito sa imong gitext dire. Ang Dios magapanalangin nimo og sa imong panimalay og sa tanang naminaw karon. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw sa natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi. Balihog kunog balik og basa ato ba John? Okay, ingon ini ang iyang ko malinaw na sa ako sir nga sayot ang among pagtuo bahin sa patay. Apan unsa bay inyo ikasulti niini nga kuno ang tao bahin sa iyang kinabuhi duna kuno'y kaugalingon nato matag-usa dito sa langit nga kandila nga kun mana kandila nga dinagkutan ug kun mahilis na mamatay kita dinhi sa kalibutan. Ipinito Undap ni sa Negros. Okay, daghang salamat no Brother diha sa Negros. Salamat sa imong pangutana. Brother Ipinito. Brother Ipinito, salamat sa imong pangutana. Kanang imong pangutana nga tinuod ba dito sa langit nga dunay kandila nga gidagkutan nga nagrepresenta sa tong kinabuhi nga kon mahilis maopos na patay puta dire. So kanang higala mo na ibutang di gina nato makaplagan nga mabasa sa Biblia. Ang tinuod nga pagkasulti ang atong kinabuhi naras kamot yun sa Ginoo. Sa atong mabasa sa Hub kapitulo 14 mga higala, nag-ingon din ang versikulo 5, sanglit ang iyang mga adlaw, tinagalan ang gidaghanon sa iyang mga bulan, anaa kanimo og ikaw nagbutang og mga utlanan nga kaniya dili niya malabang. Ang tinud pagkasulti nga ang gidaghanon sa atong mga adlaw naaras kamot sa Ginoo, way gibutang kandila higala. Ang Ginoo may naghatag sa kinabuhi og siya'y nasayod kun asa sab takutob. Nga atong nabasa dinhi, nagbutang ang Dios og utlanan nga kaniya dili malabang. So siya lang ang nahibaw, dili kay naay matan-awng kandila nga inig kaopos patay. Wala na. Ang gisulti sa Biblia, ang Dios ray nahibaw ning tanan tungod kay ang gidaghanon sa imo og sa atong mga adlaw na aras kamot sa Ginoo.
mo nang bisan tamukan patas mga bulawan mga higala, kung moabot na gyud ang kinutuban, wa na gyud mahimo. Muna ato nabasa, nagbutang siyag utlanan nga kaniya dili niya malabang. So di na to masupak. Mao na nga ang atong buhaton, mintras buhi pa ta, wa pa ning abot ang utlanan nga gitagal sa Ginoo sa atong kinabuhi. Karong panahon na atong usbon ang direksyon sa atong kaugalingon. Kung sa unang panahon wala ta nang alagad sa Ginoo, karon mga alagad ta sa Ginoo, mga higala. Tungod kay ang kaluwasan ato ng himuon, pilion nato na o ato ng himuon kinabuhian nato samtang mga buhi pata. Dili kay inig kamatay nato ang mga buhi mao'y maningkamot parang maluwas ta ngadto sa langit. Individual mga higala ang kaluwasan nato. Samtang mga buhi pakita karon, kamao pa ta mo usab sa tungunahuna, kamao pa ta mo pili sa maayo o sidi maayo, sa pagpakasala o sa di pagpakasala, sa pag-alagad sa Ginoo, karon pilion na to. Nga naman kay kun maabot na ang gitagal sa Ginoo nga mga adlaw o gidaghanon sa atong kinabuhi, og nakaplagan higala nga sa katapusang pitik sa atong kasing-kasing o sa katapusan natong gininhawa, kung naatay makapakyasan nga atong nahimo at ubangan sa Ginoo nga wa nato kahinulsuli. Sayang ang kadtong mga buhat natong mga matarong sulod sa taas nga panahon nga sa usa ka pagpamilok wa gyud ta kahinulsol sa atong kapakyasan. Diha sa atong mga sala, mga higala, pagalaglagon kita sa Ginoo sa adlaw sa katapusan. Tanaw na to ang record nga ganiha gisgutan ni Brother John ang mga kinabuhi sa tao sa unang panahon. Tag-as sila og kinabuhi, mga higala. Nga naman tungod kay panahon sa sinugdanan, ang ilang lifestyle sa kaugalingon nindot masad, di man parehas nato karon panahon na. Ang ilang kinabuhi sa una, ang ilang mga pagkaon, mga prutas o mga utanon, matawag nato sila vegetarian people ni adtong panahon na. Kay wa pa itugot sa Ginoo ang pagkaon og adunay gitog flesh, no, mga unod. O niya ang ilang pagkaon sa una, manindot kaayo kay mga prutas, wala na isprehi, natural yun. Kaono nila ang mga natural nga mga pagkaon sa unang panahon. Lahi karong panahon na nga magkaon po tag prutas, pero kanang prutas atong ginakaon ginasagod na og mga chemicals gikan sa pagpabuwak hangtod na lang sa pagharvest, mga higala. So di na safe. Arikas mga utanon sab, mag-vegetarian po ta, pero di gyapon safe. Tungod kay ang mga utanon gawas ni atong kaugalingong produkto, gas atong kaugalingong garden nga para konsumo na to. Kay pwede din nato na isprehan, pwede abunuhan nato mga natural, pero mamalit ang mga higalag, mga utanon, kalabanan diha sa baligyaanan, gina-isprehan yun na, gikan pas pagtanom hantod sa pag-harvest ni anak. Pero sa unang panahon, ang kinabuhi sa atong mga ginikanan, gikan kang adan, hilabihan tag-asa kaayo. Matingala ka nga hilabihan tag-asa Manila. More than 900 limang gaana. O niya, wa pa man to sila sakit nga high blood sa una, wala pa to diabetes sa una, wala sila, mga matay lang sila sa katiguang. Ang uban mga hubusan lang sa laway sa ilang katigulangon. Si Adan God, halimang kanang
930. Karong panahon na og mag-edad nag 80, 90 minuto. Saan man hinduta ng tawhana oy? Nakaabot mag 90 ang iyang edad. Labi nag mo gatos. O niya mo sobra pas usa ka gatos. Magtan-aw ka usa namang usa may lifestyle aning tawhana. So, tungod sa pag-amping sa gawal hinuon, ang record ato nakita gikan kang Adan kutob kang Noe diha ang line-up nga tag-as silang edad tungod sa ilang pag-amping sa ilang kaugalingon. Atong kaugalingon higli ampingan tanig maayo, taas-taas ning gitagal sa Ginoo sa atong kinabuhi, pero say mapamub-an nato tungod sa sayop nato nga lifestyle ba, sa sayop nato nga mga estilo sa atong kinabuhi. Aniya ang line-up ini si Noe, mas taas pa siya edad kay kang Adan. Kay edad ni Noe, 950 man. Murag labaw siya og 20 katuig kang Adan si Noe. Kay 930 raman si Noe. Pero nilabuan pa gyud si Noe ni Metusela, kay edad ni Metusela 969. Pagkataas namang panuigo na. Pero matingala ka mahigala sa record dinis Biblia nakasulat nga bisan si Adan taas na siyang edad. Pila na edad ni Adan? Nag-ingon din sa atong mabasa dinis sa record mga higala sa Biblia. Yun na record din nga ang edad ni Adan atong basahon na atong tanawon din sa nakasulat din sa Genesis Kapitulo 5 o niya versikulo 3. Nag-ingon niya itong basa hantod sa 4. Og nakadangat si Adan og usa ka gatos og katloan katuig og nanganak og usa ka anak nga laki nga liwat kaniya. Ingon siyang dagway og nagtawag siya ngalan si Seth. Og ang mga adlaw ni Adan sa human siya manganak kang Seth 8 kagatos katuig. Tiyan mo na ha? Human siya ng anak kang Seth, 8 kagatos katuig. Abot siyang dangat siya 8 kagatos katuig sa 800 years. Og nanganak siya og mga anak nga laki og anak nga babae. Grabe ha, mag-edad pag 800. Pero si Adan makapaanak pa siya. 800 years makapaanak pa siya. Si Eva po manganak pa, kadugay nagbinupos. Grabe ang kinabuhi sa tao sa unang panahon. Pero karon mag-edad ng mga 80 ngadto pangos taas, matupas uban ubo na lay gahi ng panahon na. Kusog na lang ang unahuna na lay kusog. Wa nay mahimo ang lawas. Pero sa unang panahon 800 years ng edad, pero nakahimo sila sa pagpanganak o anak ng laki o babae. Mauni ang kinabuhi sa atong mga karaan sa unang panahon. Wala sila gakaon pa og mga fresh mahigala. Pure ang ilang mga pagkaon, mga fresh food silang pagkaon, prutas o mga otanon, mga higala. Nga sa ato baya karong panahon na napamatud-an sa mga medical science nga mas labing maayo ang pagkaon og mga prutas og otanon kay kalabanan sa mga sakit nanungha gumikan sa pagkahingaon nato og sige og mga flesh, mga pagkaon gikan sa mga karne, no? Kalabanan na siya. O na hinuon na siya ng mga sakit maabot nato gumikan sa mga chemicals diha sa mga atong ginakaon. Ari gyapon nastong lawas, dako kay kalainan ang atong lifestyle karon og sauna. Kay sauna ang ilang mga ilimnon sauna pure nga tubig, pero karon pamahaw paniod to napay mga panahon sa mga snacks period aga soft drinks o niasa man na ang mga chemicals nga naa diha, mga preservative ug uban pang naa diha sa atong lawas mahigala.
Abot na nga si tag-inom og soft drinks, maguba ang kidney o sa diabetes mahitabo. So daghang kaayong mga problema moabot sa atong panglawas mga kahigalaan. Pero sa una, simple ra kay ilang ilimnon sa karaang panahon. Aniya, ang ilang ang pagkaon, mga higala, sa una, mga prutas, na bitagingon sa sultihan nga, let your food kuno be a medicine. Atong himuon, nga ang atong pagkaon, mo'y usa ka medisina. Kaya magsitag kaon og mga prutas ug tanon, nahibaw ta nga gikan sa mga prutas, gikan sa mga tanon, naay mga tambal di higala makapahimsog sa atong lawas. Kabantay ka nitong panahonan karon, daghan kayong mga natural medicine karon nga nang gipanghimo nga gikan sa mga tanom, gikan sa mangustin, gikan sa uban mga klase, sa malunggay na mga nanungha nga mga tambal nga gipangsud ng mga kapsula ato ng imnon. Ang nindot ana og kanang labas yun nga imong lagaon para sa atong panglawas. Muna sa unang panahon tag-as sila og kinabuhi kay natural. O niwa pa sila pagkaon sa una nga sama karon nga ready-made. Daga marong pagkaon nga mga ready-made. Palitas tindahan, mga ready-made pagkaon, mga linata, o ninaidaghang mga preservative o uban pa nga mga ingredients nga naa diha mga higala nga kung imo ng kaonon ari na po na sa panglawas. Makapamubo muna atong kinabuhi lahi itandi sa una o sa karong panahon na. Pero balikan na to, kanang pangutanan nimo nga naabay kandila dito sa langit nga ginagkutan nga kung mag-anang magkahilis ug mahupos na upos po na itong kinabuhi, dili na tinuod. Mga, kung na siya kanabang, mga istorya lang na ba? Gikan sa mga katigulangan, nga wa ginay kamatuoran. Ang Biblia nagtug-an higala, nga ang nagunit sa itong kinabuhi, only nga ang Dios ragyod. Muna hinungdan nga tungod kay wa man tan hibaw, o kanusa ipakutob ang atong kinabuhi, kay siya ramay nagunit sa atong kinabuhi, ang labing maayaw ng atong himuon karon, mangandam tahigala. Sama sa ang atong pagpangandam, sama simuon nato sa pagpangandam sa pagbalik ni Ginosos. Sa atong mabasa sa Mateo 24:42, nagtambag di atong mabasa nga matod pa nga kinahanglan mangandam kamo kay moabot si Kristo sa takna nga wala nato dahuma. Sa Mateo 24:44 mo sa gisulti, gitambagan ta nga mangandam ta kay wa ta nasayod mahigala kung unsang adlaw mobalik ang atong Ginoo. Sa samang pagkasulti, mangandam ta tungod kay wa ta nahibaw kung unsang adlaw bawion ta ngadto sa kamatayon. Ang nindot manggod nga mahitabo nga sa diha nga mohunong na taginhawa nakaplagan sa Ginoo nga nag-alagad ta niya o niya naghinulso sa mga sala nga naman kay bisan tuog mamatay ta sa pagbalik ni Ginosos gipasaligan niya ang kadtong nangamatay nga iya ni Kristo katong nag-alagad niya iyang buhion og dalhon ngadtos iyang ginharian. Apan alaot kayo ang tao nga namatay diha sa pagsupak-supak sa kabutos Ginoo kay human sa kalibo katig banhawon mo sab siya pero hukman siya sa silot. Wa naman tayo panahon magigala sa di pahingpit a puso natong tulamanon ni ang atong team song. Mga higala magampo kita, dalang panan o makagagahom na mga Diyos nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit, daghang salamat sa kalampusan sa imong piling, tuguti nga magapanalangin ka sa tanan